mismo ako nagpano, yung okay ba kung sa Yes, ma'am. For 3,000 din siya, ma'am. Cash on delivery ni siya. Wadyo ko'y pambayad na. Kung sabi na siya kakuan, kinsa may no, asa magpadapit ang order, kinsa may ang order. Ang labihan ka ba na, ma'am? Mga mo lang, ma'am. Kaya nag-delivery namin. Ay, pwede manguta na. Dali na puro pa na unom, no? Dali nagpuyo si Corazon Costa. Oo, ma'am. Bayan na, ma'am. Nagabot na parcel, ma'am. Pantanan, 3,000 tanan. Saan ka na? Di ba mo karo ba? 3,000. Wala ba may kabalo, ma'am. Igura ba may maghatod, ma'am? Sa yung tato eh. Parcel, ma'am. Order. Ay, boss, kinsa na order sila? Si Corazon Cuesta Bangkore. Wala ba may kabalo, ma'am? Mga mo lang ginabuhat, ma'am. Nag-deliver lang mi ana. Dili mi kabalo, wala may makabalo. Dili mi makabalo kung unsay sulod sa item. Kaya ang amo lang mo, igura mi mo hatod. Naga-video gani mi, ma'am, kay nagapa-proof nga amo nang gihatod ang item. Ang item. Lagi. Wala ba may kabalo, ma'am? Ako lisod. Ako mismo ako nagpano, yung okay ba kung sa Yes, ma'am. For 3,000 din siya, ma'am. Cash on delivery ni siya. Wadyo ko'y pambayad na. Kung sabi na siya kakuan, kinsa may no, asa magpadapit ang order, kinsa may ang order. Ang labihan ka ba na, ma'am? Mga mo lang, ma'am. Kaya nag-delivery namin. Tama na ni siya, ma'am, no? Corazon Cuesta Bangkore, Purok Malinawan, Barangay Limbahay, Davao Oriental. Hindi na rin ang natin. Ako, dapat na lang chat. Ako mag-chat natin. Wala po. Usap siya kay kontak ko sa tunang mo ang bata. Ako, wadyo ko'y order. Yung ano sa imo man nakapangalan, ma'am? Ako lang. Wadyo ko'y order sa tinuod lang. Hindi ko mag-boot order kung maghulat ako sa akong anak. Ah, okay. So, ghost duro ni. Hulatan na sa kay among tawagan tong akong bata. Ah, mga yan na lang kukuhan, ma'am. Kanang valid ID ni mo. Okay ra. Isa ako sa isa. Ay, mas sa ako siya, dami ko kuha ko order. Hindi mo ko mag-order nga. Kuhan po, ma'am. Kanang, iguro po mo deliver. Wala po dyan ang mukha. Ako tanong ko, unsa hindi mubayad ko 3,000. Yes, ma'am. Unsa i-deliver, unsa i-deliver. Pero pag mabayad na ka sa 3,000, imo na makuha ang item. Pwede ni mo iuli o kung dili na imo ha. Magulat lang sa kay sila mag-contact. Tanawan na ni. Dali, tanawan na lang dali ma'am. Okay naman tanawon. Basi na nakalimot lang ka or basi ba na nagpadala nimo tas mo wala nakapangalan. Eh wala man gud may kabalo, dili man gud may makabalo mo sa gid. Ano mo wala. Katawan lang ito, babe. Magustuhan na eh. Magustuhan mo.
gani mo, need gani mo sa valid ID. Simutan ko sa daw kung sige siya. Abri lang. Ito nga, ma'am. Kailangan ikaw mong gadang mo kuhan. Diri para maklaro din. Kini. Happy birthday! Happy birthday! Ginawa sa ginawa. Salamat. Wala, salamat kaayo. Surprise jud ka, ma'am. Surprise kid super. Nandun daw sa nanay, asa naman? Try lang, ma'am. Wala, salamat, surprise kaayo gyud. Sige, ma'am. Mali ka ng surprise picture. mo. Picture. Picturean ka naman. Gilis una. Sige, sige ma'am. I wanna wish you a happy birthday. I wanna help you celebrate. I wanna wish you lots of presents. I wanna help you eat your Nag-send mo kayong money may carpeting mo na. Nay, happy birthday. Kaya akong ginamit permi na tatagaan kataas pang katuligan. Para ko sumutod permi, masupod ka o punta, makaunan ko na sa taas ng katuligan. Ang pindiha permi sa lawas, iwas sa sakit, iwas. I love you always, see you soon, love and care from Bag. Salamat. Isa. Happy birthday, Nay! Hinaot na na-surprise ka. Wish na ko na tagaan ka mayang ang lawas ni Lord ug taas pang katuigan. Nay, salamat sa tanang sakripisyo na imong gihimo para lang mahatag nimo among mga needs. Bisan og pobreta pero nagpakanaka para lang dili mi mabihay sa uban. Isudlan nimo ang pagpanghurnal, pananggi ug mais para lang makatabang katatay. Para masustentuhan ang among pag-eskwela. Nay, salamat sa imong pagdawat sa ako sa akong pagkadawn. Nara ka sa akong kiniran. Nagpailalam sa tanan ug gisuporta na mobangon ug mamapha. Thankful kayo ko na ikaw among nanay. Bisan pa man og nanay time na di na ta magkasinabot. Love kaayo kanamo. Salamat sa pag-atiman sa akong anak. Wala ko karon dira kung dili tungod kung dili tungod sa imong sakripisyo. Nay, kining tanan kulang pa kayo ni kumbuot mintahon. Ayon na siguro huna ang gastos kay ang kwarta maabot og malabayra. Kagamping diha perminay. Narami ang mga anak nimo sa likod, anda maminaw nimo. I love you, Nay. God bless you and happy birthday once again from Les. Love and Salamat care. kaayo. Salamat kay sa inyo ha. Swerte yun ko kaayo sa mga anak. Ano sa tamama? Salamat kaayo. Magluso ta sa imong kuan handle. Alinay, sa my birthday wish nimo. Nga tagaan ni sa Ginoong daghan pang mga grasya labi din sa akong mga anak hatagan pun sila sa maing panglawas ug daghan pang katuigan pun moabot sa ilaha matuman nila ang ilahang mga ambisyon sa kinabuhi. Nga Lord, salamat kaayo sa tanan. Nga Luna, happy birthday. Kana ikaw sa nag-surprise sa imo karon. Hindi masabot akong gibati. Mura kong sa primero, mura akong mahadlok na patay. Wa man ko gi-order utang. Pagkahuman sa iyo ani, grabe ka surprise. Mo salamat kayo sa inyo ha. Salamat po sa akong mga anak. Salamat po sa Ginoo. Gintagan po mi kinani nga mga grasya. Salamat kayo sa inyo ha. Picture Ano, pang-calendar. Gamit ako bang ito natin wallet size sa kanila. Kapag sa mga package na, kining balloon decor na to, kining balloon bouquet, ang ato ka kanila bilaon, atong Goldilocks cake, din ka na yung flowers niyo. Salamat po. I wanna wish you a happy birthday. I wanna help you celebrate. I wanna wish you lots of presents. I wanna help you eat your cake. If your party
party, party in the island way. You'll be jamming all night till the light of day. Your birthday is your day to shine. Another year and you'll be looking fine. So have no worries, don't you hesitate.